Ang kuan usa ka good Samaritan nga mianhi diri para pagtabang o paghatag og suporta sa maong bata. Mamahos ang tulong dito sa bata. Ano lagi ko ang tambal? Ugan ay tambal na siya. Inom na siya punta dito hapon ang kapitanas daw. Dito hapon ginawa pa niya. Bayutik man siya. Dito ko balik ang magusgot ta daw. Mani siya mga tabang nga ilang gihatod karon. Sakit ba? Sakit lang ang guguno. Anong tagayan ba? Ayo. Boga na, boga na nang. Kuan, pero na siya ubah. Ayo din ko. Dapo ka. Sa baga. Laot ka ba kay siya? Dito sa dito sa Mindanao. Kasi ko ta ng hospital, ano ba ko ng bisita? Wala mo dili sa sentro, yung sentro. Sentro ba? Ako lang adto sa kuan, tagaan mi. Kuan siya kanang patulon. Ipaak na gito ba na dugan na yun. Puro na kalit lagi. Kalit man yung mga yun. Kaya na lang. Ang dunia ganun na ka dito po sa uwak. Magkuha po ka ng groceries ba? Para na timing sa kasi may kaya ka magunan ginto gato sa mga nagdute inom namon gatas pagtulan din sa inom dili na humbag pagbalibad sa payo ay berbel ya raya kana nangyayat pa din ayo ito ba siya tayo na kasi magasin lang inom tambal mon para maayo kamot maayo loy gyud diri oh bukog unod Mao na nakaniwangan niya. loy lay gyud malakam sa magana taon iyam kuptan di bagid mo sinina kit oh ana gyud siya ito maganda siguro ako magtuog na marang bubuyan na wala sakit eh tuog no Salamat kaayo. okay mamuli na po ni sila nailayo para bila ha May gamay kuan. Paning kamot. Una gyud ang tambal mo. Maayo.